sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, dahigun pa ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayang, ulan lang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kani. Gisaulog karon sa simbahan ang pista sa pagbunyag sa atong Ginoo. Ang iyang pagbunyag naghatag usab kanato o timaan or mga giya sa atong kaugalingong bunyag na kini usa ka Diosnon nga pagkakabubuton o makahatag kanato o dungog, bag-ong dungog isip minahal o gikahimutan nga anak sa Dios nga Amahan. Iampo nato ang tanang mga binunyagan nga unta sama ni Kristo makatuman usab kita sa atong mga katungdanan isip mga anak sa Dios. Ato sang iampo padayon ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang Ginoo mahimuot unta sa atong mga binuhatan, labi na gid sa atong mga world leaders, mga church leaders. Og iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga sa ilang padayong pagsuporta sa atong mga proyekto dinhi, hatagan sa sila sa Ginoo sa daghang mga grasya ang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, hinumduman nato o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, tunhay og makagagahom nga Dios, gipaila mo sa solemning paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagop nga mga anak
nga nangatawo pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tanawa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako, ang Ginoo, nagtawag kanimo, aron labanan mo ang katarong, pinaagi kanimo, maghimo akog kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran, aron pagpabukas sa mata sa mga buta, o pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapo. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Ang tingog sa Ginoo anaa ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan. Harianon ang tingog sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Nagadalugdog ang Dios sa himaya, ug diha sa iyang templo ang tanan nagaingon himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono nga hari
sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya og nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait, pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mubunyag kaniya si Juan. Siya miingon, ako ang angay mong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Sa pagkahuman gayod og bunyag kang Hesus, mihaw-a siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga ang anak sa Dios, ang pinili sa Dios, iyang gikahimutan kay iya mang ipatunhay ang hustisya. Yaon sa may hustisya nga ang mga buta makakita, ang mga nabilanggo sa mangitngit nga bilangguan buhian. Kini usa ni siya ka pasumbingay. Pwede sad ni siya og actual gyud, pero daghan mang mga binilanggo sa rihas nga wa mabuhi. Gani si San Pablo na bilanggo wa man makabuhi, namatay man gyud ngoon.
Ang pasabot ani, ang bilangguan nga mangitngit, di man sa kaitan tong ngit-ngit nga to mga bilangguan karon no. Ang ngit-ngit nga bilangguan mao kanang bilangguan sa sala. Kay kanang tao nga nakasala gibilanggo na na. Nya ngit-ngit tungod kay ang sala mao may mutaptap sa atong mata sa pagtuo. Muna buhian as Ginoo. Nya sa atong practice nagisugdan ni Kristo sa iya yung kaugalingong kinabuhi dinhis kalibutan mao kining bunyag. Ang bunyag mao'y mutangtang sa tanang sala. Mao ginay first nga mahitabo. Mao nang gitawag ng bunyag og yawi nga sakramento. Niyam ta dinhi stained glass 7 sacraments. Ang bunyag mao ginay number 1. Na dire number 1 ang bunyag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunyag number 1. Di ganita mabunyagan di sa takadawat sa ubang mga sakramento. Mao nang magpakasal dinhi usahay bunyagan, ang uban konpirmahan nya kaslon. 3 in 1 ang sakramento nya di na sila pakumpisalon. Ngano man kay inig humagbunyag wag tang ginatanang sala. Munay una sacramental effect, tangtangan sa gapos ang mga binilanggo. Mao na ang mga ginikanan giauhag ta nga bunyagan gidayon ang bata as soon as possible. Dili huwaton nga managko ng baboy, dili huwaton nga ang abroad nga amahan maulio sa nya mga 1 year pa man, ahuwaton gid usa mo 1 year. Ayaw imong dali-dalion gyud pagtangtang ang gapos og naday kay anak di ay nga gigapos. Gigapos ba? Unsa imong buhaton igakita nimo? Ha? Tangtangan o di ka moingon sunod tuig na lang kay ana. Kanang sala original sin mao man ay naggapos. Mao man ay unang gapos ang original sin. Gigapos man ang atong kinabuhi. Tangtangi dayon ang gapos, tangtanga dayon ang gapos. Ya, mao na siya ang kaimportante nga ang bata na bag-ong na tao as soon as possible bunyagan dayon aron nga dili masigig kagapos. Na bitay uban dinhi wa mabunyagi kay gahuwat pas baboy. Nasakit ang bata, namatay ang bata, na sige naghilak-hilak, pader 6 months pa man ni siya, malangit ka ni, nako, but lang, langit ba na? Inyong paminaw, malangit. Ha? Hilak-hilak, nga naman masana niyo bunyagi. O schedule naman gidunta ni pader, karong sunod buwan, yan, kalit mag-atake. Mo na patay anya siya nya malangit ni pader. Nako aw kana nung bata og ako'y pasultihon malangit gid na ang way siguro kining nanganak sa bata nganong wa dayon ninyo ihatag ang bunyag sa ato pa wa mo'y pagtuo nga kining bunyag gikinahanglan kaayo nis kinabuhi sa tao. Mao mambitaw si San Juan dire niingon siya, ako'y bunyagi, dili ikay bunyagan, kay di naman ka kinahanglang bunyagan, kay ginuog ka. Pero si Kristo niingon, ayaw, bunyagi ko, kay mauni pagbuot sa amahan. Pasabot, ang tanang tao nga moanhis kalibutan, bisan pag ang Ginoo nga nagpakatao, moagi Diyos bunyag. Ano ka-importante? Oy, himuon malang si Kandari, mas importante man ang handa, mas importante nga mouli na tong mga ninong, katong ninong nga mo'y mo bangka sa kaon, huwaton gyud. Ayaw. No. Na. Nya unsa may mahitabo sa bata nga wa mabunyagi nya mamatay. Sa una giingon na moadtos limbo. Limbo ba nang dili jud kuno na langit pero di sa na impierno pero limbo. Si the late Pope Benedict XVI katong bag-ong namatay nato nga Pope Emeritus
Iyan ang gipamalandungan og maayo kuyog sa mga theologians o mga kaobispuhan o gideklarar nga wa na ng limbo. Unsa may usas mga rason ni ana, gidawat pod na sa atong balaod sa simbahan sa canon law kanang gitawag nato sacramental, unsa na kanang pagdawat sa sakramento by desire. Ang kalag sa bata nangandoy gyud na sa Ginoo. Ang kalag bas bata. Pagkataos bata na namnay kalag, nangandoy gyud na siya. Plus pagyod ang ginikanan nga nangandoy nga mabunyagan ang bata. Nang magplano na ka ba? Nya namatay man, wa pa man moabot. Gitawag na siya baptism by desire. Padahal sa nimo mangumpisal ka rog padersiano, simba ko rog sayo, nabangga mang habal-habal nga imong gisakyan na crash man, napantok imong os bato, wa ka kuan dinhi, wa ka kalahos, namatay ka, nya daghan kay kagsa, unsa man, mapasaylo, wa man ka mahilugi, ditsom kag kamatay. Gitawag yapon na siya confession by desire. Nya gapuyo-puyo mo, gabuhi pa mamog baboy, niya gaplano na mong magpakasal karong mass wedding karong February February 11, karong sunod buwan February 11, na register na mo diha na kuha na ba mo 15 na ba mo katuiga puyo-puyo, so ubay-ubay na gid mong sa oy pagka February 5 giatake man ka nana di patay. Unsa man, maimperno o malangit? Gitawag gihapon na siya og wedding by desire. Ang Ginoo na anay mohatag tungod kay ang kasing-kasing may tan-awon. Pero ang nindot yun, ayaw unya-unya. Inig desire, buhat dayon. Ayaw dayon unya-unya. Kay basig doon na unya musod nga laing dakong sala nga dili na hinoon masagang. So ang bunyag ni Jesus, number 1 is to free us from the bondage of sin, imprisonment of sin, labi na gyud original sin. Ang ikaduha, ang bunyag di ay maoy paghatag sa atong kaugalingon ngadtos Ginoo isip iyang anak. Obedience ba? Ang anak nga buutan nga makapalipay sa amahan, kana gyung anak nga dili magsupak-supak. Kamo mga binunyaga na mo o di pa? Okay, pangutan ako na imong tupad na di ka magsupak-supak sa atong amahan. Mao na. So si Jesus di gyud mo supak. Sige ra gyud siyang dawat unsay kabubuto sa amahan. Hangtod gutong nihangyo siya nga niingon siya, amahan ko kay bawo man jud kong makakuha kaning tanan. Ayaw lang ni idayo ning akong kasakit, pero dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Gilahos man gyud Ginoo ang sakiton siya. Sunod lang kita mga masinupakon kayo, no? Hasta gani gyud ang kabubuton man ginas Ginoo nga ang buhok mo puti, supakon pag yun, kuluran pag yun. Ano bang hanto diha dapita ba? Kuang kita, di kita kadawat. Kabubuton man ginas Ginoo nga matiguang, ipamakak pag yun. Di pag yun gusto nga nganlag tiguang, bisag galisod nagnaog sa hagdanan. Ano bang, nganong supakon po man gina nimo? Nagminyo na gina, imo ginang kabubuton nga magminyo ka, wa gyud ka pugsa gani inig kasal diri ingnon ni anhi bakas imong kabubuton nya buwagan pag yun. Imo na ginang kabubuton, buwagan pag yun. Sinupakon kita ba? Mo na ihunong na nato ha. Ang hustisya di ay kalibutan mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nya kun atong tumanon ang kabubuton sa amahan, bisag medyo sakit, bisan paganig makabatay pa na nato sa atong lawas, makaayo gid na sa atong kalag.
ug mauna na ang giingon diri sa atong ikaduhang pagbasa ni ang kaning buhat sa mga apostoles nga makapahiusa na gyud sa tanan kay way pinalabi ang Ginoo. Kana bang makahatag gyud nagkahiusa ang pagtuman sa kabubutos Ginoo. Unsa ra may buhaton? Matod pa diri ang mahadlokon sa Ginoo ug nagbuhat sa matarong dawaton Dios Ginoo sa way pagsapayan. Una kita mga binunyagan, kita gid untay mouna og hatag og timaan nga kita mutuman Dios kabubutos Ginoo. Pareha gud aning ako gisugo ko sa Ginoo nga pagpari gusto ta ko magminyo. Nagpari ko. Karon nga pari nako, gisugo na sa ko sa Ginoo, pamaligyag slat. Uwaw biya ka istanan. Tulo na gurod ka tuig hapit sigong pamaligya aning slat. Naw nako mura nanig na slat na ni akong naw. Kada ko magpa-picture na ako diri, mo diretso na lang nagingon, pader, nakapalit na mig slat, pa-picture minimo. Kana bang mura baghimo na lang kondisyon ba? Nya go pagani ka o pag luya lagi na akong naw. Nya kanang o pagani ka pa-picture o pakapalit og slat, moingon dai di humag-picture, pader asa man ta palit og slat. Mura bag ang akong naong inig picture slat, kada kidlap slat, slat. Pero kay kabubuton manis Ginoo, masa din ako tuyo tumanon. Og mamatay ko ani sige pamaligyag slat. Na mga uban namatay lang sige pamaligya sa lawas kana mga prostitute o kana mga callboy. Kani pa bang ako nga tinarong gini. Mo na do na natay halin. Atong dopes gahapon niabot nag 16,827 atong halin. Pakpak. 38,173 pa ang available. Yan naman tayo special slot para sa atong Pista Santo Niño. Ang sa to SNJP Santo Niño's Joyful Power tag 100 ni per slot. 15,000 atong gibaligya na nasa tay halin gahapon. Paspas ang halin gahapon niabot og 239 ka slots atong halin. Daghan na. So good ang halin na ay 14,761 nga pamahalin tag 100 naman basig sunod simana hurot na ni siya. So amo na lay maigo diyang palit basta kabubuton as Ginoo nga ako mamaligya slot basig kabubuton sa Ginoo nga kamo sad mamalit sad mog slot nya kadtong magpalingog-lingog mga badlongon tong anak sa Ginoo. Nya kanang mupalit dayon mga buotan nya moingon din ang Ginoo, ikaw ang pinangga kong anak, nakalipay ka kanako pag-ayo. Puna na sa nimog palit, ingon na sa Ginoo. Ikaw ang pinangga kong anak, perti na ginakong lipaya. Di ba? Naroon na siya. Kana sa slat pa lang na, wa pa nailabot sa ubang mga buhat na gisugo sa Ginoo. In short, obedience to God means lipayo nato ang kasing-kasing sa Ginoo, dili lang ang atong kasing-kasing. Nya kung lipayo nato ang kasing-kasing sa Ginoo, pinaagis atong pagtuman sa iyang mga sugo, ibubo sa Ginoo nato ang kalipay nga dili na nato ma-imagine. Muna ang mga santos kanunay malipayon dinhis kalibutan og didto sa langit. Wa na gito'y katapusan. Maunay epekto sa tinuod nga pagpabunyag. Mawagtang atong sala nga sa atong pagtuman sa balaod sa Ginoo, malipay ta kanunay og malangit pagyod. Hinaot paunta kitang mga binunyagan dili ta maimperno. Gi katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya na sugod karon lipayo na nato ang Ginoo ha. Ingna. Kana ang buotan di nata maningil sa utang ha. Nya din ata mo sigig pangural anang agianan ha. Din ata mag sigig parking anang mga karsada ato na nang idaplin ato mga sakyanan. Mga hustisya man na siya nga makatabang kaayo sa pagsanto sa atong kaugalingon. Manindog na ta.
atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa dihang gibunyagan sa Hesus didto sa sapa sa Jordan, nalipay ang Dios no natong Amahan. Kita usab mapaubsanon nga mudangop kaniya sa atong panginahanglan, isip mga buotang anak niya nga sinagop. Muingon kita, langit no namong Amahan, patalinghugi kami. Langit no namong Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, nga dili unta siya magmaluya sa pagpasabot natong tanang matuuhon sa kaminungdanon ug sa kamakahuluganon sa atong kaugalingong bunyag, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang nabunyagan, nga dili lang sila kutob sa bunyag, kundili aktibo unta silang musalmot sa kinabuhi sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga ginikanan ug sa mga nangugos panahon sa bunyag, nga tumanon nila ang ilang gisanong nga mga saad, nga matutuon nila ang bata diha sa Kristohanong pagtulunan ug pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga nangandam nga bunyagan, nga hatagan nila dakong bili ang sakramento nga ilang pagadawaton, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang binunyagan nga namatay na, nga maangkon na nila ang ganti sa pahulay nga walay katapusan didto sa langit uban sa ilang langitnong Amahan, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong Amahan, patalinghugi kami. Mahigugmaon nga Dios dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy nga kanimo isip imong mga anak nga matuuhon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa igasa ko
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayon paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himua nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mataran. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi niining katingalahan nga mga misteryo, gipasabot mo didto sa Jordan ang bag-ong bunyag aron tungod sa tingog nga gikan sa langit. Katuuhan ka nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo, o pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati. Gidihugan mo si Kristo ang imong sulugoon aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maygon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maygon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, idunua-luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahungang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, kinabuangay magkulawat kanimo, apan pagpamulang lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God fold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo o Ginoo, nga pasayloon mo unta kami. Kami nga namati, nga matuuhod sa imong bugtong anak, pagatawgon ug mahimo unta gayod nga iyang mga anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron, nahimo natang mga anak sa Ginoo. Ang ato na lang buhaton, magbinuotan ta nga anak, atong lipayon ang atong amahan pinaagi sa pagpuyo sa kinabuhi sa bunyag nga atong gidawat. Ato yung likayan ang mga sala. Salamat sa nagpuyo sa bunyag nila, pinaagi sa paghigugma sa simbahan. Unya namalit sa atong mga slots para sa atong projects. Sa ako nagikaingon kaganiha, ang atong DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction niabot ng atong halin og 16,827 slots na apay 38,173 ka slots nga available. Sa ato sang special slots nga Santo Niño's Joyful Power or SNJP, ang ato sang halin kagahapon pagsugod nato og baligya ani niabot og 239 ka slots na apay 14,761 ka slots available, tag 100 per slot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutaris hostia, qui celi pandes hostium, vila primum auxilia, darum orven auxilium, entre doque Dominum, sed semper